hunong Saan ka, boss? diretso na unta ka. Kabalo kang dako na ikuan no? Helmet. Tas balay. As balay. Unsa mo gibuhat ga motor? Gabaklay. Motor. Oh. Ngano mo kagusto og helmet? Dara man mo sa unahan kaya di man mo atog layo. Di mo atog layo. Kabalo ba ka? Boss, Oh. boss. Oh. Kabalo ka bawal na imong gibuhat, ha? Bawal man. Oh. Sa akong nakitaan buntis imong asawa. Mao gani no. Siya ro di ka maluoy namo. Kabalo. Gikan pa ni Magpa-check up kuan po, ba? magpa-check up po sa kong asawa ba? Palut sa me. Gikan pa ni siya ng hurnal. Akong giadto didto kay sakit-sakit akong tiyan, magpa prenatal me, magpa ultrasound me, basta Boss. daghan na kayo. Kay kinahanglan na namo. Nagdali-dali may alam magbalik pamigbalay layo kayo. Gibili na namong helmet. Palut sa me ba? Sino boss? Ano ba? Ani mong gold dire, kumilik checkpoint ni. Sa bawal gyud mi nagakuan. Larga tanan ni ba? Siguro wa kay lisensya. Wala kay resto imong motor, wala gani sa amin oh. Wala ka gatsinilas. Wa kay face mask. Dakong kuan ba, dispan ko kay kang pagkatao ka. Kisa ba di maratol anang imong asawa nagbati na? Kunyag mga anak na sa balay, maunsang bata. Mugay na, wala ko'y face mask, wala ko'y kuan kay kabalo ka, nagdali ko, gikan pa ko ng hornal, akong asawa na dunggan ako nga nagbati. Siyempre, nagdali-dali ko, kay mo ato ko, pa-check up na ako sa ospital. Kamu po dire, parang harang mo. Harang. Kami na pud sisiyo nimo nga trabaho na mo ni, balaod ni. Supakan kay kag balaod ba? Sir, nakita man imong sitwasyon na mo. No, nagbati ko ba, nagsakit akong tiyan. Alang muuli pa mig balay, magkuha pa mig mga mask, magkuha pa mig magsapatos pa mi, mag-helmet pa mi, nga nagdali-dali gani mi no, nagkara-karami ba para makaadto mi dire. Palot sa na gud mi, sir. Mao lagi. Nakasabot man ko ana. Importante man na. Pero ang imo lang nakaapa nimo dong, safety ba imong gibuhat? Safety na. Imong asawa gipasakay nimo ning habal-habal nga kita nakadaan sa atong dalan diri mismo. Habal-habal nga ako aning motor, personal ako ning motor, di habal-habal nga motor. Personal lagi. Yung mga anak ng mga asawa mahagbong na sa Mugay motor. no, yung mga anak sa balay, mugay nang nagdali-dali mi kay para sa ospital siya makaanak. Dapat nanawag kag emergency car, private car. Wala gay mi Dapat cellphone ay no. mga Via Crucis. Tungod sa kapobre wala mi cellphone. Natay Via Crucis. Natay Mabalma. Natay daghang kay tag hospital nga pwede sang piton. Awani na lang, sige ikaw daw be, imong asawa nagbati, ikaw lang sa among sitwasyon. Kami mo harang sa imuha. O dili na ko nang anahon pasakyong ko nagkuan para emergency. Kani umuulan. Emergency. Muulan. Unsa ni? Mo kaning palutsa Basa. nami kay para wa pay ulan makaadto nami. Bidabi ang sulod ani mong bag be. Ayaw kay mga first aid kit na ako na. First aid kit. Basig na anay mga Ay, kuwan- wala papanaw ayaw. mo yun sa Pero sulod. mga personal lang, dili na imuhang Sige na, sir. Kay kaulanan na ba? Maulanan mi karon. Sir. Lapo ka ba kay diya sunahan no? Oh, usa man na imong kuno? Manoy nakabutang. Oh. Tungod kay ako'y manoy din. Oy. Oh, katawa. Southern Mindanao pagyud ka. Oh. Sige na, sir. Ay na sige Visayas? na istorya ba kay sakit Mindanao. taga akong tiyan ba? Sige na ba? Pa uniform pa ka, mura kag manauday og kurente. Sige na. Turante ka. Ayaw sir. Basig na pa lang kay illegal diri. Unsa man Illegal. eh? Sabo nino. Kadugay Siya muna nga, ninyo, kuha sakit na. taga akong tiyan ba? Pagdali daw mo. Kita ka nang unlan as bata, siya bugyapon. Gas bata wa pagay na ni gawas. Bulhog ka no. Adi ay. Oh, unsa ni? Flashlight, inig mo brand out sa ospital, di na ikuan. Kabalo kang lead. Oh. Lead gani. Pasigara mo suga PLDT. be. Pasugay yung suga. Oh. Oh, tanawa May ra. suga. Oh, tanawa ra. Oh, tawa na. Oh. Nya, walay sugat di ay. Tanay Ay, sugat. ina violation na pod. Oh, lead violation na. Anong lead niya? Sulaw kay nas Isa naman kasugat. kitaong Oh, ka, oy. tanawa oh. Galahi-lahi pa kag color. Unyag way suga violation, ug nay suga violation. Standard atong pagkakaran ba. Standard. Tanawa, sulaw kay nimong suga oh. Sulaw na o pasigaon. Bunga sa ka pa'y na kuwan, matanan, be. Bunga mga ka na kuwan nga. lagi nas mga bata. Sir, ayaw na nagkuan na, sir. Ikaw ba? Sunod ha. Mila sir, be. Tugan di kas inyong mayor. Mayor. Be, nawag ko kan be. Unsa? Dili ko musukot nga ikaw mo hatod sa ospitalan ng mga asawa. Kisa be pahato doon ninyo mara, sir. Manawag kog tricycle, ha? O may Di man- tricycle di na- diri mo subida Di kay na mo sa bukid kayong man eh. laing motor ba? Oh. Sa tricycle ra na kay delikado kay ini. Muulan, mabulandos mo din sa dalan batuon. Ayaw, sir, kay dili man na mubulag akong asawa, sir. Dili ko sa kay tricycle Oh, sa di na motor siya, ko oy. di na siya musakay, sir, kay sukad pagkabataan akong asawa, sir, mudulog na aning motora. Munang di na siya pwede ipalayo aning motora. Kay sila og kuan na siya, sir, muhilak na ang iyang laro, sir, kay kining kuan Skygo. Yang kadula, sir. Nya ako'y patanggalan ni magtrabaho. Musupak ka. Wa man ko nagtanggal sa imo, sir. Ako supusupo ka ba? Unsa di ay? Uy, dugayan Dili niyo. ba? Sige na ba? O palot sundan mo dire, kinsa may madaot ako.
Ikaw ra pa Madaot mo nagbantay ka. diri. Katarong nimo madaot ka. Ingno lang, Utro pa ka. ingno lang gud mo sir nga wala ka dira nagkaon ka kay udto naman ron. Manod sa mi sir mi. Sige na sir Ako ba? asawa sir nagbati na. Di lagi ko sa kay kuan lagi ya. Pili Kabalo ka. man kung bati na imong asawa. Bati, nagbati ba? Bati gani. Nagbati kay mga Nag nakay. ba nag. Di kay bati. Ay gida pwede kay ako'y Pwede matanggal. lagi na. Kay maunsa na. Dili lagi. Pwede lagi kay maunsa na sir ma. Na. Ikaw daw. Kahit yung kay Sige na kakulo. mura mo. lang. Natanawa sir. Ala ka. Ikaw kuha na ha. Ikaw kuha na kay di ka magpalusot ha. Bantay lang ka. Sa man sa imong asawa. Tawa na. Mga anak na diha kay way mo hatod sa sirag. Bantay lang ka. Hoy. Imong asawa dili ba? Ikaw, apong ina. Ang kami. Sakit tagay kung tiyan ba di man kun may nimo palupson ko. Hoy. Nawa, tanawa. Mga anak mo dito. Mga palusot yun. Tensi ka nga ibang forma. Murag mga naunay. Mga anay kuhan, kurente. Dali gid Mark. Habi! Ingat, ganang habitaw. Ibong nagbati. Isa kayo nalin na. Ito ba? Ako matanggal. Sos. Hoy! What's up mga katang? And shout out kang Elian ng Davao City. Shout out kang Ma'am Mimi Umakay from Qatar. And shout out kang The Big Dwarf. Pre shout out o kang kay RJ Sipandol Channel. Support sa yung YouTube channel. And kay Nani Vlog. Subscribe po sa yung YouTube channel. Atong talang Nani Vlog. And shout out po sa Gukong family sa Kadilaw o kang shout out kang Iting family o Albores family, shout out po kay DJ Koy, and shout out po kang Friends, shout out kay Fritz, shout out kay Auntie Gemma, shout out po kang Sobe, shout out po kang Jimmy o kang sa barrio kay Gipat. Shout out sa inyo, and shout out po kang Michelle ng Manolo Portits Bukidnon. Shout out kay Kisi Gumakay family sa Matanaw o Dumali. Shout out sa inyo diya tanan. So daghang salamat na kalimot sa pag-subscribe, share sa mga video o pag-follow sa mga Facebook page. Daghang salamat.